So day diri day ko mag-post day sa ko ang pa-Tul.id sa inyong mga buhok. So mao din ang akong bagong Facebook day kaning Emerly nga piling gwapa ba. So diri day ko mag-post day kung magpa-Tul.id ko sa buhok. Kay lagi day kana man gud akong Emerly upada sing account day. Is masyado ban man gud siya day no kun di ako mag-post day kay lagi day daghanon pud niyo comment day oy. Kay ang uban bitaw maka-comment day no ay grabe ka wagas ba please lang. Grabe day WW nila pag-send ang ilang mga comment day. Pwede ra man gud mo day no kay isa ra mo comment day no makita na man gud anak ko. Og next month day no sa to ang Tul.id day no is magpili ko 40 gapon ka tawo. So bali tungaon din ako na siya day no. So 20 ka tawo day ang akong pilion nga mga estudyante. O 20 pud ka tawo day no nga mga piling gwapa nga mga inahan ba ay please lang. Kay para po day ba matagaan po natog chance ang ato ang mga estudyante diri sa Iligan City. Kay sila mo ta dapat day ang Tul.id kay og buhok ba. Kay para man gud day no pag eskwela nila day no is dili na sila maglisod-lisod og sudlay sa ilang buhok. Pero lagi kay daghan man po mga piling gwapa nga mga inahan diri sa Iligan City no. Mo natagaan po natog chance ang mga piling gwapa oy. Bitaw oy para dili ta masyado ban bitaw ani day no day isa-isahan lang pud inton niyo pag comment oy. Kay na suspended pa gani nga akong 300k followers. Base no niya day mo sunod na ka suspended ang ako ang 12k followers ba. Mo nang dili gyud ta dapat magpahalata ni Mita day kay bright ra ba kay na si Mita day no please lang. Mo na maginahinay lang unta mo comment day oy. Ay looy kay piling gwapa day sige lang ka suspended ang account ani. Anyway day mo sunod lang gyud ta sa mechanics day no. Nga kailangan day makapalo mo sa kuha day ug maka-share mo sa kuha ang video. So kana ra gyud akong pangayoon sa inyoha day no. Kay para ang piling gwapa day ba day dili maawayan dito sa tuang messenger oy. Kay lagi day ang ubang followers man gud ako day no kay mga suko sila. Kay lagi daw day unfair para sa ilahan no nga naghago daw sila share maayo sa akong video day nya wa pa jud daw sila napili. Basta man gud mga inani day no day is pasortihay ra magud unta ni. Mao na para way masuko na to ani day no. Kailangan sunod jud mo sa mechanics nato day nga naka-follow ug naka-share mo. Kay kung if ever day kamo ang makakuha sa ato ang Tul.id sa inyong buhok, pagtan-aw na ko dito sa inyong account tay or pagtan-aw sa ako ang mga followers uban. Kay para wala sila may istorya ba. Kay mga marites ra ba kaning uban ako mga followers day please lang. I-stalk ra ba din na nila day kung kinsa to ang nakakuha sa to ang Tul.id. Pero ang dili pa masortian sa to ang Tul.id day no ay mo kabalaka day oy kay daghan pa kay bulan ba. Basin day no next month day no iswertihon na mo. Og 12 day pataas day no is pwede na maka-appeal sa to ang Tul.id. Og pati pud ato ang mga senior citizen nga mga piling gwapa day no pwede gapon na ma-appeal sa to ang Tul.id oy. Kay daghan sad biya pong mga senior citizen day no day nga piling gwapa sad kay ba ay please lang. Bitaw oy, anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Marang bye mo ay.